kita kaganto ni. Kay, Nakagtanad do ni do. kuyang. Oo, buwangay do. Nakakagat. Aton daw nga tuan hiwindel kay bagan may edad dito tao kanina nagkuan kumarida. Aton daw nga tuan hiwindel may nakapansin niya kung bangin hito ni adto. Jay, Oh, nakita ka kadto ni? Bagan may napansin man ako hadto dito nga tao. Kaya naman, Kinakagtan man kuno adto hito nihan ido. Kunya buang pagod. tay. Pero may baga napansin ako dito siging kuro karakikas ambot kung tao ba adto wala kulot duula. Mula ko nabuang na hito ni karon. Kay buang nga ido nakakagat. Bangin kaon na doon pampers yan ah. Tara, ngadiyon ta daw. Sige, sige. Pagbuburog lang kita kay dito aton aniba dito kaluyog. Dinay tunay. Adila. Nay, ano ka man? Ano naman ito? Atake na gud ang kinagtanan ido. Pangalan ni waring kaon ng pampers mga mangga lang yung pangaon. Kay din mga inito ni ka ulop katutuway pa man ito. May dito to na mista. Kinasugod mo ito. Maram ka naman ito. Dito na hubogin tuba. Ba siguro nahubog ang pulutan. Okay. Pakaon to dito, kuan. Kandeng. Manok. Amoyan. Oh! Tay uran na. Patay, naano ko ito buangan tubig. Pa ito dida. Tara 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 uli. Tay kau ko sudang uran. Ang dalat ko, tumigid to. Tay, kanuluyan dito dito mababasa ko dito na nabuang na baya. Ano kaya balikin ka? Kaluoy. Kaya bubukod mo lang to. Kaluoy lang to eh. Dili kay to. Aton lay uli nga tira kaya ni nanay, dili ko kaaram nga nabuang na ito ni. Ano may kunabang pagkakot? Pagkakot? Pagkakagat man, nagukot. Bugulon ta kumbaga. Dili man na. Aton higtan ng liog. Ako wala. Mainit ako. Ano? Punta. Yan paguraw. Bukan uran. Ano man, nagtuon nila. Kung alam ko daanin niyo, hindi naman ako pwede maghulos. Kaluoy lagi Antonio eh. Ano man, bili ka natin. Hindi yan ako. Lain ang lawas. Tara. Aton na to. Tara. Tara.
Dah, kinsam na, murag kailaw. Wala, Oscar! Bumina